Mauna akong ingon sa mga chik, nag-inom ra sila chik. Tumbuya ka ba? Sipsik kay kas amo ha? Ikaw tumbuya ka, tamutakon da karon. Sige daw, sampul daw. Oh, sweldohan ti ka, lamuta ka siya. Dili lang. Daunsa naman ni ako sagingan. Wala naman ni atiman. Daunsa naman to ako mga trabahante diri. Hala, among-among nga inchik oh. Patay dyan niya akong mga kauban ron. Nag-inom-inom ra. Isumbong tamong inchik para ako rin maswelduhan niya. Oy, tumboy! Tumboy, asa na imo mga kauban? Ngano naunsa naman ni ato ang sagingan? Kani chik no, ako mga kauban nag-inom dito ah. Ako rin nagtrabaho. Bantog lao, kaya nangadaot na imong mga kauban. Kasi nangadaot ang kauban chik. Ay, ang sagingan di ay. Pero, asa jud ay imong mga kauban? Ay, nasa saging chik. Ikaw ba, wala jud ka na usaba? Pilosopo jud kayo ka. Saman, itumba ta karon. Ati karagay chik, di pa lang kunin mo sweldohan. Naadi to at chik, nag-inom chik. Tara chik, kuyugan ta ka chik. Tara chik, tara chik. Itulak sabi kay dili mo andar. Tara, tara. Yati pre, ting sweldo naman karon pre. Wala pa matong amo ba eh. Ganit be, wala ko mapalit mudas ba? Akong asawa ganito pre no, namayat na. Nagpaabot sa kuha. Kana ni ugyaw di oy. Sato na to ni pre. Samtang taas pa niyo. Imo ni pre. Tay sa chik, mo na akong giingon sa imuha chik. Tama jud ay katumboy. Nagchat-chat ra jud ay sila oh. Pantay lagi mangayo ni sweldo. Tay sa chik, at tuon ako sila chik para surprise ni mo ug anak ni mo dira ba. Sige tumboy ato ah. Bantay lang yun na sila sa kuha. Kaya sa chat, oy, ilumot ng baso. Lo, si Tumboy oh. Boy! Ay, gitawad di ko ninyo. Ako yawag tirada ninyo diri oy, nag-inom-inom ra mamug tuba. Alangan, sweldo ko karon good. Murag maswelduhan. Aw, sweldo dayron? Sweldo ko karon good. Unsa reka? Sige, happy-happy ra mo dira ah. Tuo gurog maswelduhan mo. Unsa ingon nimo tumboy? Mura pa kag di mo siyat. Sweldo mo ka karon. Tara oh. Dili lang, bantay lang jud mo. Hala si Chik. Chik, mauna akong giingon sa imuha Chik, nag-inom ra sila Chik. Saon man Chik? Ako ra jud maswelduhan na ni Chik. Tama ra gyud tumboy. Ikaw ra gyud maswelduhan karon. Tumbuya ka ba? Sipsik kay kas amo ha? Ikaw tumbuya ka. Tamutakon da karon. Sige daw, sampul daw. Oh, sweldohan ti ka, lamuta ka siya. Dili lang. Kay ikaw ra man ako nakita nagtrabaho. Ikaw ra ako maswelduhan karon. Kami diyan. Kamo, chat-chat lang sa mo tuba dra. Di ka konsuldo. Parihara mo. Pag-uban mo dra. Da, gaba ni mo tumbuya ka. Sip-sipan gaba. Sip-sip di ka, sip-sipon ta kami. Kangiling.